Mayong buntag sa tanan, mayong buntag sa itong makaigsunan no, sa ilang tag sa kapanimalay karon. So, manghinaot ako nga nakakamos mayong kahimtang. Salamat kus Ginoo sa iyag yung pag hatag kagiganan nga padayon bisan pa sa preservation no, sa kinabuhi. Salamat sa pag-amuma o pag-atiman gayod o nga nakapadaan kita sa buluhaton. Salamat ko nga nahimo na sa bakong kabahin ni nga tong online nga Sunday service, temporary nga online service tungod sa gipahigayon nato unong kuan sa pag hunong usa sa atong physical nga fellowship every Sunday. So again daghang salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo ug takos gid siyang pagadaygon tungod kay siya nagapadayon sa pagpakita sa iyang pagkamayo din sa atong kinabuhi bisan pas nagpadayon nga situation. So sa atong padayon akong basahon sa atong call to worship, 1 Chronicles chapter 16 verse 23 to 29. Again, 1 Chronicles chapter 16 verses 23 to 29. Word of God says, "Sing unto the Lord, all the earth, show forth from day to day His salvation, declare His glory among the heathen, His marvelous works among all nations. For great is the Lord, and greatly to be praised. He also is to be feared above all gods. For all the gods of the people are idols, but the Lord made the heavens. Glory and honor are in his presence. Strength and gladness are in His place. Give unto the Lord, ye kindreds of the people, give unto the Lord glory and strength. Give unto the Lord the glory due unto His name, and bring an offering, and come before Him. Worship the Lord in the beauty of holiness." So daghang salamat ug hinawtan Dios magapanalangin sa mga pulong nga atong nabasa no. Sa atong pagpadayon atong dulo ng Dios pinaagi sa pagampo. Naman ug libdalaygon ng mga Dios, daghang salamat sa kagiyonan Lord nga padan ikaw nagahatag. Salamat sa pagkamaayo gyud nimo sa imong preservation, sa imong provision diri kanamo. Salamat Lord tungod kay ikaw nagapahiluna gyud ug nagaamuma kanamo. Og salamat sa imong pagkamaayo diri kanamo Lord nga bisan to dili kami angayan nga modawat or makadawat sa imong grasya ug sa imong pagkamaayo pagka may gugmaon apan sa gyapon ikaw nagapakita ug hatag diri kanamo sa tanan nga namong pahinanglanon sa imong pag-atiman gayud. Salamat Lord sa giyon karon nga makapadayon kami og nagampo ako amahan sa matag usa sa makaigsunan namo na silang panimalay. Ikaw magapanalangin magapahiluna usab bisan pa Lord sa magdala sa mensahe mga alagad Pastor Pilago. Ikaw sa magagamit magapanalangin kaniya nga mag-deliver siya sa imong mga pulong nga oin gid sa kabuton. Bisan pa Lord kanamong nagapaminaw magapatalingog nini, ikaw magapanalangin nga magagiya og magahatag og kaalam nga ang mga pulong nga among patalinghogan masabtan gayud namo sa yanong nga pagi og bisan pa magamit kini namo sa among pagkinabuhi padayon nga pagkinabuhi ning kalibutan sa magpadayon kami sa among journey isip po sa Kristohanon. Lord, kining tanan akong giampo gipasalamatan gitugyan diha kanimo pinagi ni Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. So sa atong pagpadayon mga igsoon no, ang atong opening song atong sorry, atong awiton ang The Heart of Worship. When the music fades, all is stripped away, and I simply come, longing just to bring something that would all
that will bless your heart. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you are required. You search much deeper within, to the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I'm weak and poor, all I have is yours, every single breath. I'll bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you are required. You search much deeper within, to the way things appear. You're looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the thing I've made it, and it's all about you. It's all about you, Jesus. Daghang salamat sa pag-awit, no? The heart of worship. So, sa dili pa ta moadto sa atong pagpamalandong sa mga pulong sa Dios pinagi sa atong speaker, Pastor Pilago, ato nang paminawan ang usa ka special number gikan sa ato igsoon, Brother Glimson Santos, usa ka awit before message, song before message. The waters uncharted, my soul will embark. I'll follow your voice straight into the dark. And if from the course you intend I depart, speak to the sails of my wandering heart. Like the wind, you'll guide, clear the skies before me, and I'll glide these open seas. Like the stars
Good is the compass that points me back north. Jesus, my captain, my soul trusted Lord. All my allegiance is rightfully yours. Like the wind, you'll guide, clear the skies before me, and I'll glide these open seas. Like the stars, your word will align my voyage and remind me where I've been and where I am going. Like the wind, you'll guide, clear the skies before me, and I'll glide these open seas. Like the stars, your word will align my voyage and remind me where I've been and where I am going. Magaigsuunan, mayong buntag kaninyong tanan. May akong panghinaot nga nga kita sa mayong mga panglawas o handang na kita karon sa atong pagtumalandong. Atong pagbasahon ang patukuranan sa atong mensahe karon ug kini makita sa Juan kapitulo 20 mga bersikulo 1 ngadto sa 19. Atong pagbasahon. Ug sa naunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan sayo sa kaadlawon samtang mangitngit pa ug iyang nakita ang mga bato nakuha na gikan sa lubnganan. Busa midalagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa usang tinun-an nga hinigugman ni Jesus ug miingon kanila, ang Ginoo ilang gikuha gikan sa lubnganan ug wala kami masayod kung diin siya nila ibutang. Usa si Pedro migula uban sa usa ka tinun-an ug nangadto sila sa lubnganan. Ang duha nga nagdalagan apan si Pedro hingunahan sa usang tinun-an ug kini siya unang nahiabot sa lubnganan. Ug sa pagtikubo niya aron sa paglili, iyang nakita ang mga panaptong lino nga nahimutang didto apan wala hinuon siya mosulod. Ug unya miabot si Simon Pedro na nagsunod kaniya og siya misulod sa lubnganan ug iyang nakita ang mga panaptong lino nga nahimutang didto. Ug ang panyo nga giputos sa iyang ulo wala nahiuban sa mga panaptong lino. Hinunoa naglain kini nga gilukot o linukot sa usa ka dapit. Ug ang unang tinun-an, ang naunang abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita ug mituo. Kay sila ugod wala pa man gihapon makasabot sa kasulatan nga kinahanglan mabanhaw siya gikan sa mga patay. Unya ang mga tinun-an na mauli sa ilang mga puloy-anan apan sa guwa sa lubnganan si Maria nagtindog nga naghilak ug samtang naghilak siya bitikubo siya aron sa paglili sa lubnganan. Ug didto iyang nakita ang duha ka mga manalunda nga nagsapot og maputi na naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus, ang usa diha sa uluhan ug ang usa diha sa tiilan. Ug sila miingon kaniya, babae, nganong naghahilak ikaw?
Siya ningon kanila, kay ilamang gikuha ang akong Ginoo, ug wala ko masayod kung diin siya nila ibutang. Ug sa paglili niya, siya biliso ug nakita niya si Jesus nga nagtindog apan wala siya mahibalo nga kadto ba mao si Jesus. Ug si Jesus miingon kaniya, babae, nganong naghilak ikaw? Kinsa may imong gipangita? Sa pagdahom niya nga kadto mao ang magbalanday sa tanaman, si Maria miingon kaniya, Senyor, ikaw man ang nagkuha kaniya, tug-ani ako, diin mo siya ibutang, ug ako siyang kuha. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Siya milingi ug miingon kaniya sa pinulungan nga Hebrewanon, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Si Jesus miingon kaniya, ayaw na ako pagkupti, kay wala pa ako makasaka ngadto sa amahan. Apan adtua ang akong mga kaigsunan, ug suginli sila nga mosaka ako ngadto sa akong amahan, ug inyong amahan sa akong Dios ug inyong Dios. Ug si Maria Magdalena niadto ang mga tinun-an iyang gisubinlan nga nagingon, nakita ko ang Ginoo, ug isigumlan niya nga kadtong mga butangan gisulti ni Jesus kaniya. Ug sa pagkasawom-sawom na niadtong adlaw ang naunang adlaw sa semana, samtang tinakpan ang mga pultahan sa dapit diin didto ang mga tinun-an tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo, si Jesus mitunga ug mitindog sa ilang taliwala ug miingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo. Idugang sa Ginoo ang iyang panalangin alang sa mga pulong nga ato karon nagibasa. Mag-ampol kita. Ama na mo langit mo, nagpasalamat kami ni mo panahon karon nga kami magpapalandong sa imong mga pulong ug natong ta Ginoo nga ang balang espiritu magahimo nga klaro alang kanamo ang pagsabot sa imong buot Ginoo nga itudlo kanamo karon. Ginoo naot unta nga samtang kami pamalandong sa imong mga pulong, Ginoo naot unta nga ikaw ang among masimba. Ikaw ang among mapahimutan. Ikaw Ginoo ang matagan sa tanan nga pagpasibong mo. Ginoong Dios, ipasalamatan nako ikaw. Tungod kay ikaw lamang ang takos nga magadawat sa tanan nga maya ug kadungganan. Ginoong Dios kini ang among pag-ampo, among gipangayong imong mahal nga panalangin. Pinaagi sa gamahanan ng ngalan sa among Hesus Kristo. Amen. Okay, now, sa naunang adlaw sa semana, mga igsoon, gitangtang ni Jesus ang gapos sa kamatayon ug siya nabanhaw. Dili ba sa kanak siya kumaayo-ayong balita para kanato. Sumala siya giingon sa madulunda ni anang mahimayang kabuntagon, matod pa. Atong basahon ang Mateo 28 versikulo 6 nagaingon, wala na siya dinhi kay siya nabanhaw, sumala sa iyang giingon. Umari kamo, tanawan ninyo ang dapit nga iyang namutangan. Nining buntag ang mga igsoon, atong paghisgutan ang kamatuoran nga nagapaligon sa atong pagtuo nga ang Ginoong Kristo nabanhaw gayod. Una, ang saksi sa walay sulod nga lubnganan. Nagapamatuod kini sa iyang pagkabanhaw. Human ang Ginoong Hesus gilansang, gipangayo ni Jose ng mga taga Arimatea, uban usab kang Nicodemus. Gipangayo nila kang Pilato nga tugutan sila nga ilubong ang patayng lawas sa atong Ginoong Kristo. Okay, busa ilang giputos kini uban ni Nicodemus ang tila nga lino, ilang giputos kini o gipahiluna sa lubnganan. Ug human niini ilang gipaligid ang dakong bato nga maoy nagsira sa pultahan. Ibana-bana ang maong bato perting kanang bugata kayo kay kini mo timbang og 1,000 ka kilo. O grabe no. Usa kini ka tonelada sa lain nga pagkasulti. Matud pa ikinahanglan ang mga 20 ka buok nga maoy kanang mopaligid niining maong dakong bato aron na siraduan kadtong ganghaan sa maong lubnganan sa atong Ginoo. Usa atong makita dinhi nga dunay 4 ka mga saksi samtang ginahimo kini. Si Nicodemus, si Jose, ug unya si Maria Magdalena ug usa pa ka Maria. Kita nato kini sa Mateo 27:57 ngadto 61 ang maong
kanang mga tao nga diin mahimo silang saksi ining dako kayo nga panghitabo labot sa mong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Humaniana ang Pangulong Pari ug ang mga Parisiyo naghangyo kang Pilato nga siguraduhon gayud pagsira ang lubnganan. Kay matud pa basig kuno kanang kawaton sa mga ining mga sakop sa atong Ginoo mo na buti pasabot ni ining ilang paghangyo kang Pilato nga siguraduhon gayud nga siraduhan gyud ang lubnganan. So dihi mo kini pinaagas tulo ka mga butang mga igsoon. Una, natong basahon ang Mateo 27 versikulo 66 nagaingon, kung sila nang lakaw ug ilang gilig-on ang lubnganan pinaagi sa pagtimbre sa bato ug pagbutang didto mga bantay. So sa ato patulo ka mga butang makaigsunan ko diin na accomplish gyud kining kuan kanang pagsirado gyud maayo sa lubnganan. Una, pag matud pa ilang gilig-on ang lubnganan. Okay, dayon pinaagi sa timbre sa bato ug pagbutang didto og mga bantay. So tulo ka mga butang makaigsunan ko ang naghatag og kasiguraduhan nga kanang ang lubnganan gayud wala gyud makakuha dito sa bangkay o sa lawas sa patayang lawas sa atong Ginoong Kristo. Now, dayag kaayo ang lawas sa atong Ginoo tuwa gayud sa lubnganan. Ug ang mga sundalo mo'y nagsilyo sa maong lubnganan pinaagi sa opisyal nga timbre sa nasod sa Roma. Kana ba nga ilang nasod nun nga kuhan ka ng timbre. No? O tapos ni Ana, doon sila gibutang nga mga gwardiya o kung mga bantay. Nga buti pasabot ni Ana makaisunan ko, doon ay 16 ka mga sundalo nga doon sa lubnganan. O gagupat ni ini, tuwa gayon sa doon sa lubnganan. Okay, so dito nakita nato nga sigurado yun kay ang pultahan, ilag yun kini nga kanang gibantayan pag-ayo. Sayod kita nga adunay sobra sa duha ka mga sundalo ang nagbantay sa pultahan kay si Mateo mismo mao ang nag-ingon nga pipila sa mga sundalo nibalik sa syudad human sa pagkabanhaw sa Ginoo. Makita nato kining maong sita sa Mateo 28 mga bersikulo 11 ngadto sa 12. Okay. So, sayo sa buntag sa naunang adlaw sa semana, Domingo mga igsoon, sa dihang nag-abot si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug Salome aron sa pagbisita, natingala sila nga ang dakong bato nakuha na ug ang lubnganan wala na sulod. Mo kini atong makita sa pamatuod kini ni Marcos sa Marcos 16 bersikulo 1 sa 3. Sa dihang niabot usab si Pedro ug si Juan sa lubnganan, sila usab natingala. Apan nainungdon dayon sila sa kamatuoran nga ang Ginoong Hesus kanunay kanila sa una na nagsugindom may tungod sa maong pagkabanhaw gikan sa mga patay sumala sa iyang gisaad. Okay. So sa ato pag nahibalo na sila niini unta nakadungog na sila sa maong mga ipangsugilon sa Ginoo ngadto kanila nga siya banhawon o pagkabanhawon ug mabanhaw human sa tulo ka adlaw sa human nga siya mamatay. Okay, ang gibantayan nga lubnganan sa kanang matud pa wala na sulod, no? So mo kini saksi sa kamatuoran nga si Kristo mismo tinuod gayud nga nabanhaw gikan sa mga patay. Busa atong makita din nga bisan pangani ang mga sundalo, okay, nakita nato nga gikan sa mga patkuan kani nga ila mismo nga pagbantay walay na sulod sila, wala na sulod na nakita dito sa maong lubnganan. So din nakita nato ang primero na kamatuoran o kung kamatuoran sa kamatuod nga Ginoong Kristo na banhaw gayud gikan sa mga patay. Ang ikaduha nga kamatuoran mo nga ang saksi sa mga manulunda, diba? Ang saksi mismo sa mga manulunda nagapamatuod sa mga kamatuoran nga si Kristo na banhaw gayud. Diba Mateo 28 bersikulo 2 nagaingon, ug tan-awa miabot ang usa ka dakong linog kay dihay manulunda sa Ginoo nga mikunsad gikan sa langit ug miabot sa iyang ug miabot ug iyang gipaligid ang bato ug milingkod siya. Mao na siya mga igsoon. So ang giasoy kanato ni Mateo nagapatinaw nga ang Ginoong Hesukristo kay gayon nabanhaw na sumala o sa wala pa gipaligid sa manulunda ang dakong bato gikan sa dayngaan. So timan ni nga ang pagkuha sa dakong bato para sa atong kaayuhan kini mga igsoon. Gikuha ang bato aron atong makita nga ang lubnganan wala na isulod. May hinungdan nga
gisultihan sa manulunda ang mga babae nga nagbisita dito. Apan ang manulunda moingon sa mga babae, ayaw kamo kalisang kay nasayod ako na nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa cross. Wala na siya dinhi kay siya nabanhaw, sumala sa iyang giingon, umari kamo tan-awa ninyo ang dapit nga iyang himutangan. Okay. Makita nato ang maong account sa Mateo 28:5 o 6 mga igsoon ko. Awan ni katulo, kapag pamatuod, mao nga sa Ginoo mismo ang kanang pagpamatuod ni si Pablo sa San Lucas nag-aasoy kanato nga ang Ginoo mismo nagpakita nga siya buhi. Okay, pinaagi sa mga dili masayod o dili ikalimot o dili balalis ng mga kamatuoran. Makita nato kini sa mga Buhat kapitulo 1 bersikulo 3. Og dugang pa niini mga kaigsuonan na sa nahisgutan na ng mga pagpamatuod o saksi, ang Ginoo nakita kini sa kapin sa 5,000 o sa 5,000 ng mga igsuon sa usa ka higayon sa Galilea. Okay. Dayon og kini gisundan sa maoy labing katuhuan nga saksi o kamatuoran sa tanan. Siya nagpakita kang Santiago o Pablo o kini sila nung duman nato magkaigsoon o kining duha nagsalikway kini kang Kristo kaniadto sa wala pa siya mabanhaw. Okay. Ang kasinatian ni Pablo dito sa dalan sa Damasco o sa dihang iyang nakita ang nabanhaw nga Ginoo mo'y usa ka kanang parehas nga kasinatian ni Tomas, di ba? Nga dili ikalimot ang iyang pamati ug nag-ingon matod pa Ginoo ug Dios ko. Ug doon na payo sa pagkadili malalis sa kamatuoran alang sa tanan nga mga nagatuo, siya nagapuyo kanato pinaagi sa pagtuo. Kung ikaw anak sa Ginoo, ang Ginoo nagapuyo kanimo. Dili kini malalis sa kamatuoran nga ang Ginoo kayo nabanhaw og buhig, dakong buhi siya. Mga kaigsuonan, sa magatapos kita nining atong pagpamalanto, mangutang ako kanino. Sigurado ba gyud ikaw nga moadto sa langit kung ikaw mamatay? Sigurado ba ikaw mahiuban sa Ginoo kung ikaw mamatay? Napaka-importante kini nga pangutana alang kanino. Ayaw pagduha-duha, ayaw paglanga. Okay? Tuhuwi nga si Kristo namatay, siya gidubong kung siya nabanhaw. Mao kini ang maayong balita para kanino. Importante kini para kanino. Itugyan ang imong kinabuhi. Pinaagi sa pagdawat kaniya. Ingon nga imong walay laing manluluwas. Mao kini ang bugto nga paagi kung unsaon imong ikaw makasiguro sa imong kanang pagpagluban sa Ginoo sa walay kahangturan. Imong madawat sa Ginoong Kristo dayon pinaagi sa pag-ampo ng may pagtuo. Ang Dios na sayop sa imong kasing-kasing igsoon. Ug wala siya mag-apa sa imong mga pulong kundi sa pagkamatinud-anon sa imong kasing-kasing. Dunay usa ka sugyot sa pag-ampo na ikaw karon andam sa pagdawat sa Ginoong Kristo. Wala pa ikaw makadawat sa Ginoong Kristo, ako ikaw nga uhagon, ako ikaw ang dapiton sa pagdawat kaniya. Anay usa ka sugyot na pag-ampo kung saan imong pagdawat sa Ginoong Kristo imong yan manluluwas. Ginoong Hesus, ikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagpakamatay sa cross alang sa akong mga sala. Akong giablihan ang pultahan sa akong kinabuhi ug dawaton ko ikaw. Ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag sa kinabuhing dayon. Gamhi ang trono sa akong kinabuhi. Imo ako sumala sa imong kabubuton. Ginoo, kung ikaw wala pa sa Ginoo, ako kang hangyoon sa pagsunod sa pag-ampo ngayon. Ako kining hinayon sa pag-ampo. Okay? Ako ikaw nga kanang giyahan kung saan mo ang pagdawat sa Ginoong Kristo. Palihog, idugo ang imong ulo o sabat ni nimong pag-ampo karon. Kay ako kini nga kanang isulti sa hinay. Okay? Ani ang pag-ampo. Ginoong Hesus, ikinahanglan ko ikaw. Salamat sa imong pagpakamatay sa krus alang sa akong mga sala. Akong giablihan ang pultahan sa akong kinabuhi ug dawaton ko ikaw nga akong manluluwas o Ginoo. Salamat sa imong pagpasaylo sa akong mga sala ug paghatag sa kinabuhing dayon.
gamhi ang trono ng akong kinabuhi. Mo ako o mula ko sumala sa iyong kabutihan. Amen. Okay, kung imong pinasingkasi na giampo ang maong pagdawat sa Ginoo na ikaw nahimo ng anak sa Dios. O ako magapadayon sa pag-ampo. O kung ikaw anak na sa Ginoo, imuhaa ang pagkinabuhi o matinud-anon nga pag-alagad kaniya. Sultihi ang uban may tungod sa kung sa gibuhat ni Kristo. Okay, ito sa krus sa Kalbaryo. Mao kini ang maayong balita, di ba? O ang tanan nga nahimo ng anak sa Ginoo, istoryahe usab ug tudoy usab. Sa mga pagtulunan, adunay kadabutan ni atong panangkaron sa grasya. Mao kanang ato nga tahas ingon na kita mga anak sa Ginoo. Kinahanglan na ato nga una, ato masuginan ang mga tawo nga wala pa diya sa Ginoo aron nga sila makakaplag sa kinabuhi nila katapusan. Ug ang ikaduha mao nga importante nga ikaw himong tudloan ang mao nga bagong nidawat sa Ginoo. Ug ang usa ka Kristohan nga wala pa diya makakita kung unsa ang kamaturan ng atong panahon sa grasya. Suginli tudloy siya aron nga siya himo sa magtutudlo ngadto sa uban. Okay? Gala o bitsoon ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Daghang salamat sa mensahe nga ato napakinggan pinagi sa iyang alagad. Salamat sa paggamit sa Ginoo sa iyang alagad karong kabuntagon, Pastor June Pilago nga maoy mupadayag sa mensahe sa iyang mga pulong. Ug nga kita nagampo, nagapanghinaot nga kadtong mga pulong ato napakinggan magapabilin gayud sa tong kasing-kasing mahimong lamdag, no? Mahimong giya nato sa mga padayon kita sa atong kinabuhi. Ug sa atong pagtapos mga igsoon sa atong Sunday service or Sunday worship ning kabuntagon, atong awiton usa ka awit nga naguluhan og still. Be still and know that I am God. I will be exalted among the heathen. I will be exalted in the earth. Psalms 46:10, verse 10. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood, and I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His path in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm.
Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. So I will be still and we will be still because we know that He is God. So bisag unsay metabo, no, bisag unsay panghitabo karon sa atong palibot, sa situation, nasad kita ang Ginoo, magpabilin nga Ginoo, o ang ayan na lang atong buhaton mga igsoon, no, magpabilin pud sa atong pagsalig ngadto kaniya. Tugyan nato ang tanan ng mga butang, tanang mga kabalaka tungod kay siya makamao sa pagpahiluna gayud nini sa atong kinabuhi. So sa atong pag tapos agyud sa atong buluhaton, sa atong panimbahon ning kabuntagon, atong dolo ng Dios pinagi sa pagampo. Amahan og labing dalaygon ng mga Dios, padan kami nagaduol kanimo Amahan sa imong presensya ning kabuntagon, nagadayeg nagapasalamat tungod sa imong pagkamaayo sa imong kinabuhi. Salamat Lord sa kagayunan, sa tanan gayud ng imong pagkamaayo, sa imong gugma o sa imong grasya, labas tanan sa kaluwasan nga mga batunan pinagi ni Hesus Kristo. Salamat Lord sa imong pagpahiluna. Salamat sa preservation. Bisan pa sa mga balatian, bisan pa sa mga sa situation karon padan kami nakalungtad ning mga takna. Salamat usab sa provision sa padayong pagtaganas panginahanglanon. Bisan na doon na kami makaigsunan nga walay trabaho, apan sa gihapon Lord ikaw nagapahilona og hatag kanila sa ilang panginahanglanon. Lord, padan kami nagahangyo sa imong paggiya o nagahangyo sa imong paguban pagpanalangin sa mga buluhaton pa namong umabot. Ug ikaw Lord magapadayon usab sa pagpanalangin sa mga kaigsunan namo, ug bisan pa magadasig pinagi sa mga pulong pinagi ni Amahan, mga kinabuhi kami o yun gayud sa kabubuton, ug nga kami mahimong masinulondon sa unsay imong kabubuton nimo sa imong kinabuhi Lord. Bisan pa padan kami naghangyo usab sa imong pagpreserbar, pagtaganas panginahanglanon, bisan pa sa provision Lord sa imong panginahanglanon tungod kay among giila Amahan sa among kinabuhi nga wala gyud kami mahimo kung wala ikaw. Busa kining tanan Lord among gitugyan og gipasalamatan og balik diha kanimo tanang paghimayag pagpasidong tungod kay ikaw lamang ang ayan mo dawat nini. Pinagi sa Ginoo ug manluluwas nga sa Ginoong Hesus Kristo. Amen. Daghang salamat mga igsoon ug see you next Sunday. God bless.